Ada mo sa pundo. Cellphone biha, basi bawa na biha. Ate, karne ko. O ka nalipat. So, yung mas plastic yung cellphone niya. Ayaw. Ngingin. Lagyan sa bawah. Ano to? Sila inom na guga. Wag na na mo. O jay pormada re. Mao bay pormada. Kering. Naguro ka sa tiyo yan. Ano yung kikering sabog-sabog? Huwag naglimog yung sabog bukos. Lakaw. Dah. Kung kayo maglakaw nun. Tayo mo nag-iugi mo. Palit picturean kay Juan ba? Nang nagbuhat na para sa kwan, kanang tawag na bunsod. Palit picturean. Para sa tagsudan ron sa tamang ngadto katunggan. Dili to. Pagdali, John! Kalakayan ba? Di ba tama ko yung pagdali? Ano, sanina lagi na lang ba ako gikan? Wala jacket na! Ina jacket daw ah. Ay, kaya nga yung suot jacket, di mo na kang cookie! Ay, na pag sila, Lah. Okay, tara, let's go. ako pa rin na! Tara. Ala. Cellphone ba? Ada mo cellphone ba? Cellphone biha, basi bawa na biha! Ate, karne ko. O ka nalipat. So, yung mas plastic yung cellphone niya. Ayaw. Ayaw, bata. Iyara nakakuha ni ate siya yung cellphone na yun. Iyara lagi ka ba? Ah, maskara mga ka. Maskara. Bayot uang ba? Ba't na? Ate. Amang yarn. Mama, Diba? 1, 2, 3, go! Malagang gana ang putahe! Og dara to pinakalamihan na vitamins! Yes! Puyo ba? Ay niya na naikiba. Mga gown! Nakatila na mong sinitsarong mas karang sisig! Unya parisang na kang kay vitamins! Nya overload lamas! Og mga ricanos! Ay na lang! Nakabikon! Kung wapa mo katilaw, tilawin mi ninyo para makapil mo ang kaslom! O mga gown, unsa pa tutukayan? Diya sa mo, kaya mo tunita kang ha ha ha! Anak ako na CEO! Wow, nice! Mga John, ato sa nilipray dyan! Mga John, okay rin, ato rin, haonan! Yes! Mga John, ato rin iwaon! Mga John, magkokisyo na ta, mantika! Og sunod ko kumatin, ilunod ang kugan nga gita, tagot! Ang maskara ni Ara! Sabi ko gana ka gana! Og sunod ato na kaya kita na! Og sunod ko kumatin, ilunod ang pratimpla! Kompleto Ricanos!
kayan kadali! Hoy, sunod, last but tell din, ilo na vitamins si Kumarin. Ang vitamins sa mga kwapo, Diara! Hoy, sunod natin sa kayan kadali! Oh, sunod mga agaw, nato na patalawan ka Kumarin, kung okay na ba rin? Kumarin! Dilaw eh. Mga agaw, murag okay na din, something na, wow! Mga agaw, bobo na! Ala! Ala ka niya! Kina kong ganahan. Mga agaw, ering na! Sa eskina nagsugod ang kalami, isda presko diretso na salami, tinuwas sugao kinilaw sutukil siling usa ka sako. Siling nga green pula ug yellow getad dugma ayo ge pino-pino sausawan nga suka halang kaayo perting hamong sa akong amigo. Pwede rin yun, nilo. Bisagon sa kahalang di gyud mo hunong labi nagkuyok pirme mga choy kung food trip ta mga agaw dinua ug suba kinilaw nga halang way Ano to, sili? Inom na gud ka. walay akasay basta lami padayong gihapon ang kalipay. So, isang bebe na yun. Para mga gwapo sa nga pagkaon tira na sa among pagkatapok isip katawa Pareho mag-host. Pareho mag-binjit. Nasa hot ko gamay. Street tahilanat. Tinuwa nga sabaw, umot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan ug pilit, Ako, Bon. isda. Nanabuog daw? Panit, kinilaw nga aswang halang, perfect kayo sa timpla. Puso man o saging, Tayo ka benjit or rembot na daw. Ligas gamay rin magligas tinaw ni mga David. barkada ng lingkod, Magawala ka daw sa walay hunong kalipay yung katawa, murag walay katapusan. Halang man gani, okay ra kayo. Kayang kalipay sobra pa sa haplos. Sa kada kaon mas mudaghan pa ang istorya, ang higala ug Mga agaw, lerig na! Wow!